Tara guys, kipunta mo sa akong ibuhat rong tangkal sa baboy. Let's go. Oh! Muna ako mga gamit. Pagdala pa ng gamit, exercise na bukat kayo. Tiwas kurog dingding. Tangkal. Install. Oh my god. So kaning mga kawayan mao ni siya akong itiwas og dingding pero dili ni mahurot. Gamay man lay kulang ani. Ang style ani is kawayan kay baktin pa mahisulod na to ani. Then kung mailag ning mga guba, pailan na to siminto. Karon magkuan po ko ani tiwas dingding dayon butag bato dayon flooring then butangan ako na rice hull. So off cam na 1 week na nako ning tinarbaho undang-undang. So set ups ako kay arong masugdan na tani. So pangbaktin ni gini siya kay kung dagko na nga baboy mura kitkitan gini. Nagmay pa man pud ang baktin nga mo Andre. Kung maguba gini nila ako ning pailan og hollow block. So padayon ta guys. Paulay ta gamay no. So hapit na na mo man. Huwag ka na pinsa ni sa manok. So nagmanok na siya guys ang kilid. Karon nag-snacks ako guys. Ato snack is initubig na para healthy kayo ba. Dayon kani hot cake. Siya na kung sa to ang formaron sa to ang plastars kung dagway no kay kita maanyag dagway. So ini moment malubat ni ron. Babay na rin ta. So mo ni nakatay solar naka-install diri guys. Tara. So kung ngit-ngit or mo gabi mahayag rin ni dripon. So humahuman pug ko ni nga project ning tangkal sa baktin. Pon magpabaro po di bulag tower no. Mura siya og rest house o gamay no. Mura siya og tambayanan guys pero taas siya mga tupong slubi ang gitas-on or tupong aning Jimelina. So pon tanaw na to og ma-video pud na to. A few moments later. So ang baktin din nga ako ibalhin guys niara diri gagmay kayo mura ni ilaga kitong tamoron. Ara mura ilaga na pero budak ko na. Okay, tara. Okay, let's go. Oh, ay.
So ini kalubat na niya ako ang camera guys. Continue sa atong trabaho no. O mag-upload ng kupon sa update ani ug unsay update mahuman bata ni no. So ana lang gid kay di na ako pwede madungan nga mag-video ko, magtrabaho pa ko ani guys no. So ina na ang struggle kung gusto kang mag-vlog while gatrabaho ka nga ikaw ra isa no. So at least na share lang na ako ni no. Pon maka-provide tayo mga inana mapakita na to ng mga kita po. So ano, that's it. Until next video na po guys. Og siguro sa next video mahuman na tani diari yan na din kani siminto na lang dayon. So babush ilon jemix gonna be out.